na ako'y bayaran ng yuta karong adlaw. Kinahanglan nga ako siyang makontak naan. Karon magkasinabot mi og pila ka milyon ang iyang presyo. Ako siyang dayalon sa iyang numero nga iyang gibili nako. Kay buhag magkasinabot nami, akong atuon uban og ang ako ang bodyguard. Bayaran ako sa largo. Akong kontakon siyang numero. Be? Halo, halo? Di man makunta. Osman. Halo, halo, halo. Nering na. Halo! Halo, halo! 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 Halo, halo! Ang kamot ko. Di mo kamuking o ginoon. Halo! Halo, halo! Ngano maro si senyorito nga? Nagsigil mo sig halo-halo na iyang telepono? Di man. Ako kung atuon, ngano na si senyorito? Sama? Isang na iyang Halo, gitawagan? halo! Uy! Halo! Kung gusto ko! Gibaliman niya telepono sa paguntak na iyang gitawagan? Halo! Ikaw ba magkikistorya? Kaitan eh, senyorito eh. Sabot Ato na ako, magpunta ka, ita. Halo! Still lang. Bagag sa... Halo, halo! Halo! Senyorito! Oo! Sa pagpuntak ka na imuhanggi ka na ang kuwan? Bali man na! Bali! Ano ba le? Bali na! Ano? Ala! Aluhe! Luhe! Na? Luhe! Luhe! Hamot si Luhe! senyorito! Oh! Ang telepono ba? Bali! Ano dito ba? Nalaon na imong ika-istorya na adi ha? Adi lang yung paminaw rin. Ano ang istorya? Nabali na ini. Sorry, nabali na pitso aning kuha ng telepono ha. Halo, halo. Dugay mga ni. Kuntakin noon ako noon nga. Ganihan na siya dito. Bakit ikaw wala mag-istorya tarong yan? Bali mo. Nya, pila mo siya yung kantidad ng yutaan mo. Oh, 15 milyones. Uwa na yung problema. Ako nang bayaran na yun. Oh, anhaon ako na. Uban sa akong bodyguard nga si Alimukoy. Bayaran ko na pagkagamay na ng pagkakantidad. Sige. Oh. Mana ko. Uban sa ko ang bodyguard. Oh, sige. Alimukoy. Naman yun ito. Andama atong mga gamit o atong bahandi na ko iandam. Unya tagae sa ko kato kong likinon tong legend o kang konsoy. Dugute. Kasi yun ito. Na. Daw pinay mo ino. Tanong mo yun ito eh. Na. Nyasam ta. Ato ta sa gawas kay magbayad ta dito sa yuta dito kay naadoy beach resort. Nya, pepehan ka na ko. Pay, kuhay kong pay. Korte, pagkaalimuta. Tana. Tana, di senyorito. Oh, sige. Tepa. Baliha sa buko-buko, baliha. Dekuti kudro. Ilood ko. Sige. Tara, tuton. Uy. Naanasa ni milyonaryo Peke ay. Di ko katuwa ni milyonaryo ni. Wa gini ni kabayad ako sa una sa Yabas nga gi utang niya na ako lisda niya papel. Karon ako tuon be. Oy. Wala. Anda mo sa milyonaryo Peke. Ayaw ulangan na yung oras kay. Igro yung oras na mo. Taapo ko bayran nanditong yuta nga 15 milyones. Kasi ka masok sa bukok. Wa mo kabayad ako sa oras sa Yabas gani. Wa mo kabayad sa Yabas gani imong utang papel. Dibas. Milyonaryo na karon. Magsamok-samok. Kailangan na nagasamok. Ay, si samok-samok ha. Wa kay bawal ka bodyguard. Nay, barihala mo sa mong balikan ay. Barihala Saan ninyo nito? Ay, laban na. Barihala mo sa mong balikan ay.
Milyonaryo sana. Tukuntin nyo rito. Tukuntin nyo rito. Ilang may masyunda ng mga bodyguard. Kaya akong bodyguard. Oh. Tag 5,000 ang oras. Alay, waka kay mo? Unsa ko kapandian? Ligig ko katuo. Kaya ka to? Ano, milyonaryo ka? Ay, ito. Langar ka oras. Tao ko na yuta ng motor. Karon. Sundon tamo og asa mo pa dong. Naabot ka mo ibayran yuta. Ako mo sundon. Tan-aw tamo og naabot tinuod bayran. Asa mo tayo sinyo rito? Dire. Hato ko siyon. Tanawa ko luning mga sinako ba nga gisulod og yuta ba gini? Tanawa. Yuta. Pagkainit ba yaning kwa na sa sunod ha. Nagsunod na to mga lakaw. Magpalit, magdala na tag payong. Paypayan ko nimo, payungan. Ulgi. Nana sa sinyo rito ay. Mao ni ta ay bayran? Suwalang ka masayod. Nga kining mga yuta nga sinako. Tag sa 1,000 ang sako ani. Ako lang yung gibayran. Kay para iabunon ako sa kong tae dito nga nalibang ko to sunahan. Di ko tuwa na sila ito parihata sa uno patay grado bisyo nito. Di ko to bigay kang pagkadato. Ikaw ay grado. Di ko to. Ako. Siya ay grado. Major English ko. Gato na. Wa grado. Major og English ko. Ay ko gipanag-ing. Sinyo rito. Ibiyaan to niya, yung bugal-bugal pa siya. Asa, wasag dahil ito. Kaya wa to'y grado. Wag mo kay grado po sinyo rito. Sa'yo ba yung grado? Ako, nakahuman yun sa akong pinag-iniskulahan. Major og English ko. Major English ka? Oo! Kanang nakuputan na mo sinyo rito. Kung sa may English ko bisa ka na ang saging, saging. Saging. Pagkasipol. Saging? Oh. Gardaba ka na. Ha? Gardaba. Saging ba? Gardaba ka na. Ang giyong si kong maestra nga banana mo na siya, banana? Ha? Ha, banana? Banana. Banana. Og hinog. Og hinog.